Nahinungdong ka ba nga ikaw kauban niya? Iluwas, ipanalitan ka. Apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an. Apan may pagsulay yo ang kalipay. Paninuhaan kayo ang pagsunod sa puno. Kayo sa pagsulay kung na kalipay. Mahinungdong ka ba na ikaw iwas niya sa kalisdan? Ikaw gitabangga, igunitan ka kung isaplay sa mga buto niya. Iampingan kay mahal ka niya. Paninuhaan kayo ang pagsunod sa tinulong. Kayo sa pagsulay ng mga kalipay. Nahinungdong ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus? Tungod sa mga kasalanan nga iyong naangkon, inyong dumi ang pagantos niya. Sa pagtuon mo kay si Kristo ang nagsanay kanino. Paninuhaan kayo ang pagsunod sa Panginoon. Kayo sa pagsulay lundong nga kalipay. Paninuhaan lang kayo ang pagsunod sa Panginoon. Kayo sa pagsulay lundong nga kalipay. Kayo sa pagsulay